Diyos namo sa kaloy, Ikaw ang among amahan, mabubuhat manunubos, ug Ginoo sa tanan. Jesus maluy kakanamo, pasayon mo kami, ang salagi dumtan namo, dili na mag-usap kami. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan ug ni Hesukristo ang atong Ginoo manaa kaninyong tanan. Nasa puno. Kiugsunan hinulsulan ta ang atong mga kasalanan aron mahimo kitang andam sa paghalad ining santos nga misa, ang unang Domingo sa Kwaresma, ang 40 kaadlaw nga pagpangandam sa Semana Santa. Nagakupisal ako sa Dios ang makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa ko iyamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghelo nga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan uta kita sa Dios ug pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan, sa kamatayon o pagbanhaw ni Kristo, ug tuluy kami sa paghuhubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ng imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtuhuran. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon ngadto sa katawhan. Unya kuhaon sa pari ang basket nga gisudlan sa unang abot, ug ibutang niya kini atubangan sa halaran sa Ginoo. Ug kini mo'y inyong isulti atubangan sa Ginoo. Ang akong katigulangan taga-Aramea, ug naglaag-laag siya. Miadto siya sa Ehipto, ug mipuyo didto sa Jutay pa ang iyang katawhan. Ug didto misanay siya, ug nahimong gamhanan. Gidaog-daog kami pag-ayo sa mga Ehiptohanon, ug ipakaulawan nila. Ila kaming giulipon. Nagpakitabang kami sa Ginoo, ang Dios sa among katigulangan, ug gidungog niya ang among mga pag-ampo, ug nakita niya ang pagdaog-daog ug pagpakaulaw kanamo. Gikuha kami sa Ginoo, ginamit ang iyang gahom ug makalilisang nga mga buhat, mga ilanan ug mga milagro, ug gidala kami niya ining dapita ug gihatag kanamo kining tabunok nga yuta. Busa
gidala ko kining unang abot nga gihatag mo kanako o Ginoo. Unya ibutang kini atubangan sa Ginoo ug simbaha siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ubani ako Ginoo, kuna na ako sa kalisod. Ubani ako Ginoo, kuna na ako sa kalisod. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan, sa labing hataas, nga ana diha sa landong, sa makagagahong. Inang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan, ug akong kuta. Ang akong Diyos nga akong gisaligan. Ubani ako Ginoo, kuna na ako sa kalisod. Walay dautan nga mudangat kanimo, ni may kagulanan nga muduol sa imong puloy anan. Kay ang gisugo ang iyang mga anghel, bahin kanimo. Ngaylay ka nga bantayan diha sa tanan nimong mga dalan. Ubani ako Ginoo, kuna na ako sa kalisod. Tungod kay midangop siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan, kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako, tubagon ko siya, maanakuban kaniya diha sa kalisdanan. Luwason ko siya ug ako siyang himayaon. Ubani ako Ginoo, kuna na ako sa kalisod. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita sa kinasing-kasing gayud, gimatarong kita sa Dios, ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud magmahay. Alang kini sa tanang nagsanglit, wala may kalainan sa Hudiyo o sa dili Hudiyo. Ang Diyos maoray Ginoo sa tanan, ug manalangin sa tanan nga nagsangpit kaniya.
Sumala sa giingon sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Thy word is a lamp unto my feet, and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet, and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo man kaninyo, Nasa Pinoy, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, himiyaw ikaw, o O Ginoo. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo, bibiya sa Jericho. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa 40 ka adlaw. Nining panahona wala mukaon si Jesus, busa gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa, "Kun anak ka sa Dios, himo ang pan kining bato." Ug si Jesus mitubag. Ang kasulatan nag-ingon, "Dili mabuhi ang tao sa pan lamang." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa taas ug sa usa ka pagpamilok gipakitaan si Jesus sa tanang gingharian sa kalibutan ug miingon ang yawa kaniya, "Ihatag ko kanimo kining tanang gahom o kining tanang bahandi o kwarta katigayunan. Kining tanan gitugyan kini kanako ug ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kung muluhod ka sa akong atubangan." Og si Jesus mitubag. Ang kasulatan nag-ingon, "Simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan siya, "Kun ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos." Kay nag-ingon man ang kasulatan, "Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo." Kini nag-ingon pagayod, "Sapnayon kanila sa ilang mga kamot, aron dili madugmok sa bato, bisan gani ang imong mga tiil." Ug si Jesus mitubag. Ang kasulatan nag-ingon, "Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Human si Jesus tintala sa yawa, sa tanang paagi, bibiya ang yawa kang Jesus sa magkadiyot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Manglingkod palihog. Maayong gabi kaninyong tanan. Sa giingon kaganina, Kwarisma, 40 ka adlaw nga pangandam sa Holy Week, meaning holy ug importante kaayo, dunay daghan nga ihatag alang sa mga andam niini. Ug unsa man ni ang Holy Week? Mao ang pagpakamatay ug ang pagkabuhi ni Jesus nga ato nga gilauman nga sa ato niyang pagkamatay mulaom kita nga dili kita niya biyaan ug iya kitang tabangan mabalik unta ang atong kahayag ug ang kalipay. Kay kini manggong na atas kamatayon,
Makita nato nga ang namatay anaa siya sa kangitngit ug kasakit. Munang ang dunay namatay mag-itom, magluto, nagpasabot anaa sa kangitngit. Nga uban sa kangitngit ang kasakit. So ang kamatayon nagdala siya og kangitngit ug kasakit. Wala matapos di ay. Ang kalipay ug ang kahayag gitabunan. Gilauman nga kinikuhaon niya babalik ang akong kalipay ug ang kahayag. Munang ang divine mercy makita nimo hayag kay siya kay human sa Semana Santa day nabanhaw pista dayon si divine mercy. Ang tao, ang Dios nga tao nga namatay pero dibalik ang iyang kinabuhi. Ug maupoy akong ipangandoy sa kuha. Ug maupod siguro ang imuha. Kisay mauna ka natog kamatay. Ang tiguang bang masakiton, ang batanon ba nga namaypay? Basta kay sigurado na. Sigurado. Mao ka nang akong damgo, ug maupod siguro ang imuha nga makalabang ta. Ug sa di pa na maabot sa atong mga tentasyon, makalabang ta sa atong mga tentasyon. Kaya ang ibilin gyud si tentasyon, ang kalisod man ug ang panagbulag. Maningon, nganong nagbulag man mo sa imong asawa? Kanilang gitintal. Gitintal. Nganong biya maka sa inyong balay? Ngana mo to kay papag mama. Kinilaging garbo. Tentasyon. Nganong nabiya ka sa imong trabaho? Daghang mga istorya. Pero tentasyon. Gitintal ko. Nagpadako. Nya naguba hinuon. Puting guba. Karon ang pagtulunan mao kining tentasyon. Si Jesus puno siya sa kamaayo sa iyahang espiritu. Puno yun. Gitawag Espiritu Santo. Gidala, gigiyahan siya ngadto sa kamingawan o diserto. Ug didto gitintal sa sayawa sa tanang paagi. Sa tanang paagi. Ya tungod nining iyang pag-adto sa diserto nga gitintal siya sa yawa kay wala siya mukaon. Wala siya mukaon 40 ka adlaw. Munang sa pagsugod nato sa 40 ka adlaw pagpangandam sa Semana Santa, gitudluan, giawhag kita nga magpuasa. Magpuasa sa atong mga lingaw-lingaw, sa abang kahilig sa atong lawas. Kanang gusto sa atong lawas, pagpatuyang sa atong lawas. Si Jesus, wala siya mukaon alang siyang lawas, sama sa kuha, sulod sa 40 ka adlaw, o gigutom kay siya. Sa dihang gigutom siya, giduol siya sa kontra. Giingnan siya, gutom na kay ka. Kung ikaw, anak sa gamahanan, makahimo ka sa paghimo sa pan nga pagkaon aron mabusog ka. O bitubag sa Jesus, ang tao, dili mabuhi ni anang pagkaong lawas nun lamang. Kundili sa mga maayong pulong nga akong pamalandungan aron makalahutay ko sa akong kagutom kay doon ako'y buot labangon. Ang fasting, ang pagbuasa, nahimo siya sa atong pagtuong Katoliko nga kusgan kaayo nga kahimanan kung doon natay pangayoon sa Dios. Ingon, doon ako'y pangayoon sa Dios, ning tudluan dahin ka, pag-ampo o pagpuasa. Disiplinaha ang imong mata, imong taste, imong paminaw, imong mga senses. Pag-ampo niya, sakripisyo, disiplinaha ang imong lawas. Kay, kusgan kini siya nga kaymanan sa pag-angkon niya ng espirituhanon nga gasa nga buot nimo ang kunon. So, prayer and fasting. Munang sa sulod ining kanang 40 ka adlaw giawhag kita sa simbahang Katoliko, inahan natong Santa Iglesia
ang simbahan Holy Mother Church, no? Nga magampo, masubsob nga pagampo o pagdisiplina sa atong lawas. Usa sa pagdisiplina, mao kanang pagpuasa. Di lang kay ang pagpuasa lang sa kaon, puasa sa cellphone, puasa sa suroy-suroy, puasa sa party, puasa sa usay gusto sa imong lawas. Ano bang disiplinahon? Dili kini disiplina tungod kay operahan na. Kay kanang padung operahan, doon naman disiplinang daghan, no? Dili. Disiplina kini siya tungod kay gusto kong mutubo sa akong kinaiya. Mingon, nganong di magi ko kapugong sa akong pagpamakak o sa akong pagpanglimbong o sa akong pag-ilad sa akong asawa? Di ko kapugong. Ingnon dayon, pagampo o pagpuasa. Ayaw na sigsuroy ini kagabi. Ayaw sigtan-aon anang mga lawa ay, magpuasa ko. Yan ang mga butanga. Kay gusto ko nga mo-improve ang akong kinaiya sa pailog o pagdisiplina sa akong kaugalingon. Sa ikaduhang tentasyon ni Jesus, gidala sa sayawa ngadto sa taas o gipakita siya sa mga bahandi sa kalibutan, kwarta o kalipay-lipay ang kalibutanon. No? O giingnan siya, ihatag ko kanimo kining tanan. Kung muluhod ka kanako, kay ako kining tanan. Mo nang gitawag ng worldly things, no? Worldly possessions. Ngayon, ako ng tanan miingon ang yawa. Mahatag na ako kisay gustong akong katagan. No? Wala makadut ang yawa. Tungod kay, miingon man si Jesus, dili ko musimba nimo. Ang Dios lamang mo'y akong aligaran. Kay kung ang kunon ko ng mga butanga, maulipon ko anang butanga, anang kwartaha. Maulipon ko sa kwarta. Dili na ko kasimba kay magnegosyo ko. Magnegosyo pa ko. No? Kung tao manggani, akong lingaw-lingawan, di na ko kasimba. Kung miingon si ari diri, manuroy ta. Unang miingon, wala gi ko kasimba kay gidako niya dito. Dito mis Boracay, dito sa beach. Ikukuyugan ako siya. Wa ko kasimba sa Dios. Unang niingon si Jesus, dili ko budawat niya na. Tungod kay niingon man ka, basta muluhod ko nimo. Dili ko. Kay ang Dios lamang akong lodhan. Kay kanidi ang negosyo o kwarta o bahandi sa kalibutan, mo na maluhod ta sa yawa. Mahimutang hakog o mahimutang madudahon. Kinsay nagkuha nini akong kwarta? Unya, magkinihaay na, bisan managsuon. Bisag parinte, magkinihaay. So, ganda na po siya nga to sa syudad. O dito sa syudad, dito'y templo, dito'y taas nga templo, simbahan. O sa tumoy ni ini, gida si Jesus, o gitintali sa sayawa. Mingon siya, ambak dito sa ubos, anak mangkaka sa Diyos. No? So, ang punto lang gini mga igsuon ko, nga gitintal si Jesus sa yawa aron mabuwag siya sa iyang pagkaanak sa amahan. Aron kung mabuwag na siya sa iyang amahan, nga ang Diyos gaman, di na siya mapadayon sa misyon sa amahan din sa kalibutan. Kaya unsa may misyon ni Jesus, nagihatag sa amahan din sa kalibutan, dadon ang mga tao balik ngadto sa Dios. Kaya nahimulag ang mga tao tungod sa tentasyon sa yawa. Wala na muila ang mga tao sa Dios kay kwarta na ang ilahang giila. Niyang sugo ngayang nadawat ikan sa amahan, anak kanako, nalipay kay ko nimo. Kay numdumo sa katong gibunyagan si Jesus dito sa sapa sa Jordan. Unya pagbunyag ni Juan kang Jesus, nadungog ang tingog, kini ang pinangga kong anak. Nalipay kay ko niya, og siya ang magmisyon, dadon niya ang katawhan, balik kanako. No? Giprove ni Jesus nga anak ako sa Dios. Dili ako musimba og lain. Bisag anak ko sa Dios, di nako abusuhan ang iyang gahom nga gihatag kanako nga moambak ko ngadto sa yuta. Kay dunay mosaho nako.
di ko na buhaton. Ayaw tintala ang Dios, ang Ginoo, imong Dios, o mibiya ang yawa. No? So ingon kini, gisulti nga, gitintal si Jesus sa tanang paagi. Mausab ako, mausab ikaw. Tintalon ka, aron mubiya ka sa pagkaanak sa Dios. Kaya anak day ka sa Dios. Oo, sa atong pagka-binunyagan, nahimo kitang sinagop anak sa Dios Amahan. Munang muuli ta sa iyang balay. Apil si mama o si papa, muuli pod. Munang giyon na ta mga igsuon, managsuon tang tanan. Ako, pari ko, pag-ordinan ako, akong mama, may amin ako. Yan ingon din, ma, karon dili na ko anak lang nimo, no, anak na ko. Anak na ko sa simbahan. Ang simbahan, bisang kinsang na sa simbahan, muangko na nako nga iyang anak. No? Kay anak tang tanan sa Dios. O ang simbahan, atong inahan, Santa Iglesia. Kitang tanan, anak ta sa Dios. Diha sa atong pagabinunyagan, mikunsad ang Espiritu alang ngari kanato o makatawag na tag, Amahan ko. Dios Amahan. O sa may misyon nato, misyon ni Jesus, sama sa misyon ni Jesus. No? Nga, makabalik ko nga to sa Amahan o makadako mga kauban. Kung ikaw minyo, madala nimo imong bana, madala nimo imong asawa, pinaagi sa imuhang mga maayong buhat. Mingon, nanghatag ko nimo, dili kay dato ko, kundili nagpuasa lang ko sa akong mga gusto. Sa una, magpalit kay kog sinina nga mahalon. Pero nakaingon ko, ako ra may malipay, magpuasa ko sa mga mahalon sinina, aron makapalit ko og daghan-daghan para sa walay sinina. Wanang nakapanghatag ko pagkaon, dili tungod kay dato ko, kundi nagdisiplina ko sa akong kaon. Dili na mahalon akong pagkaon, aron makahatag ko ni atong muduol kanako. No? Kay gusto ko nga mahimong anak sa Amahan, makadala og mga kauban balik sa iyang puloy-anan. So, kung kinsay unang mamatay, unta magbawon ining paglaom. O Dios, Amahan, muuli ko nga nas imong puloy-anan. Tabangi ko nga mabanhaw. Mao kining Semana Santa, pagpasakit ni Jesus, yadayon ang pagkabanhaw nga mausay atong sundon sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon. Manindog palihog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak kabugtong ang Ginoo nato. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak siya ni Maria nga Birhen. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang siya sa krus na matay ug gilubong. Bikunsad siya sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Gisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan. Magagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya at paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagbanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing wala nay katapusan. Sa atong pagsulod sa 40 ka adlaw o panahon sa Kurisma, magampo kita ngadto sa Amahan, nga hatagan kita niya sa kusog o sa kaisog. Hatagan kita niya sa grasya, aron maisugon kita nga ug makusganon nga mo atubang sa mga pagsulay o mobatok sa tanan nga mga tentasyon. Busa, puno sa pagsalig, moampo kita sa Dios sa pag-ingon, Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mensahe sa Ebanghelyo mahitungod sa kaluwasan diha kang Hesukristo, makadangat ngadto sa tanang tao sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan,
Dili malingla sa hawang nga mga saad sa gahom ug sa yutan-ong kahimayaan. Hinuon, ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdala grasya ngadto sa atong kahigalaan ug kaparyentihan nga wala na mabansay sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang tao musalikway sa tintal sa mamahimong sama sa Dios. Hinuon, mudawat ug mutahod kita sa kinabuhi nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga masakiton, ang mga himalatyon, ug sila nga gitawag na gikan niining kinabuhia, makadangat na sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, si Jesucristo imong anak, pipakita kanamo unsaon pagsalikway ang mga tentasyon. Puna kami sa grasya aron magmatinud-anon kami kanimo nining panahon sa Kwaresma o 40 ka adlaw nga pagpangandam ug sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bless all you, Lord. Ikaw ikaw Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, kagikan siyang pagkamagadago na dawat mong gahalad kanimo kinigpaan nga sa uta ginawa sa kamo sa mga tao. Bless this bread we offer to Tadia, work our hands, it will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God. Ikaw ikaw Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, kagikan siyang pagkamagadago na dawat mong gahalad kanimo kining bino nga sa uta ginawa sa kamo sa mga tao. Blessed be God, blessed be God, forever. Amen. Pangigsuon pagampo kamo adun kining ako inyong halad sakripisyo, dawat tunota sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan untas kinuha sa kabisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa dahil pinumay siyang ngalan, alang usab sa tong kabuslanan ug sa tibugian santos nga subat. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad nining mga gasa, pinaagi niini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasa ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibaya ang ris Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sulod sa 40 ka adlaw sa paglikay niya sa pagkaon ngiyutanon, gisantos niya ang balansayon sa puasa ug sa pagbuntog ni Jesus sa tanang tintal sa yawa. Nagtudlo siya kanamo unsaon pagbildi ug unsaon pagdaog namo batok sa gahom sa dautan. Aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala nay katapusan ang kalipay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw mis imong himaya duyog sa ilang way huno nga pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Husana sa kahitasan. Daigon ang nagaahi sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong balaang espiritu or pagsantos ining mga gasa aron mahimo kinalang kanamo lamos og dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon bikuha siyang pan, bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kanaa, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon bikuha sa Jesus sa kalis. Bipasalamat kanimo po usab amahan. Mihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug siya miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug panginom kamo gikan niini kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini mao ang misteryo sa atong pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na hamo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Anong paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo? Nagahalid kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan, ang katawhan nga matuuhon lukob sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo, tanang obispo kaparian ng tibuok katawhan. Hinumdumisab ang mga maigsuong patay na ang ilang mga lawas dinhi sa yuta. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsuduong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daykon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anha kanimo makagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Magampo kita sa amahan nga pasayloon niya ang atong mga sala ug dadon kita niyang makapasaylo sa mga tawo nga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo o Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na karon aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang gahumogang himaya, hangto sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Nasa Panginoon. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Peace be with you. Poder sa Diyos nga nagawagtan Sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa kalignan. Kini mao ang kordero sa Dios. Siya ang nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamayo ako. So, Christ, sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy words, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, let me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy words, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever.
Dili sa kanon lamang babuhi ang tao, kundili usab sa mga pulong kagisulti sa atong Dios. Magampo kita. Ginoo, nakakaon kami sa kalanon nga langit nun, nga nakadasig sa among pagtuo paglaong paghigugma kanimo ug sa among isikataw. Nakahatag usab kini kanamo sa paglaom ug nakalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makat-on unta kami sa pagpangandoy gayud kaniya ang buhi ug matuod nga kalanon, ug nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gitudlo kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nasa puno. Panalanginan kamo sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng sakripisyo ang santos nga misa, manglakaw ta diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat Salamat sa Dios.